Davao Region, Pinanggang Yuta, may bukid apo na labing taas. Haring Agilan, nasod nung langgam, waling-waling haras sa Kabulakan. May bulawan ug haring durian, lubi ug saging, bugas lamian, yutang gimahal sa Davaoenyo, makugihong mga tawo. Ang milangkob mga probinsya, mga dakbayan nagkahiusa, may gituuhan nga Dios. Probinsya Kumbal, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, Siyudad sa Davao, Panabutago, Samal Island, Mati ug Digos. Davao Region, gipanaligdan, mga bahandi kinaiyahan, yutang tabunok, daghan ug nindot, nga kapanginabuhian. Garbo sa tanan ang Davao Region, among yutang nga